Karon bato ko sa baryo kay para motambag ko sa mga kabatanunan nya magbag-o na jud sila. Kay kasagaran man guro sa mga kabatanunan, bata pa nga minyo na. Busa ako isip iso ka pastor tambagan ako sila kay para makahuman jud sila. Uy, ato na po ni Piat City na bata oh. Mayong hapon, Pastor. Uy, mayong hapon sa nimo Joel. Ang asa makamadto na Joel. Sa akong uyab, Pastor. Uy, maayo po do kay gisugot po kanimo hang himtang na Piat City man ka. Kung ansahan ni mo, Pastor. Ay, ikaw na kay uyab. Yawa makastorya ni tawhana lamiat ni taparson ay. Dili gini mo lakaw na mawalok man jud ako ning tawhana ni ron ba? Sa tini mo ginayawit-yawit da, Pastor. Padung ka daw ko, Pastor. Ay wala, maayo kay nakauyab ka. Pero Will, magnahinays ako kay napo koy wali sa unahan. Kasapot mo to si Joel ay Piat City ra baya. Tugaya pa na to ang amiga ay bisik padulong to si Jewel sa balay ba. Uy, maayo kay na isa matambagan na jud ako ni ron. Uy, suon mayong hapon. Mayong hapon sa kinsa ka? Pastor di ay anak ko itambag nimo ba? Pastor ka? Nagkatsinilas man lagi ka. Ayon na ni pansina, ang importante na ko i-share sa imuha. Unsa na imong i-share, Pastor? Ang i-share lang ko sa imuha na padayon ka sa imong pag-eskwela, nya dili po ka magsundo-sundo katong mga kabatanunan na sayo ka nagbinyo. Okay ra maguro mag-uyab-uyab, Pastor. Asa pangidaron nimo, kasi jud ka angay maguyab-uyab. Pag-focus ka sa imong pag-eskwela. Sa pangadalan ko karon, Pastor, nag-focus ko sa pag-eskwela. Okay, sabayan pinag uyab-uyab, Pastor. Ang maayo kay nag-focus ka sa imong pag-eskwela. Sugo din dito buyab dali ra kay na kunin ron. Pwede ta ka mahagad dito sa unahan. Kay para mosundog sila sa imuha. Tinuod magkanay mo, Pastor. Okay, sabayay ko no kay para makaingon jud kag tinuod niya akong gipang istorya. Tara. Pastor. Mang, si pastor. Mang, nga dari ta po na si pastor ba? Gigamit ta po na yung pagka-pastor ba para magchika-chika oh. May hapon, pastor. Mang, gwa paging babae ba? Oy, mayong hapon sad. Na po ni si Tumbuyog si Amang, mabulgar jud ako mga plano ron. Di ta ko katagan sa inyo kay napamilakaw dra sa unahan. Sige, agi lang, pastor. Gwapa lagi na, pastor. Dari ta po ning Tumboy. Asa mo ka to kung bibi, ay? Bib! Oy, babe. Uy, uyab ni mo na si Joel. Pastor, uyab din ako na si Jewel. Galasgaw kulang-kulang man na. At least, alay ang gugma, Pastor. Galasgaw na alasan na po kung Joel oh. Pastor, di na sa kumusabay na Pastor. Kaya naman mag-meditate ni Jewel. Bib! Tara na, wala ka na ta. Galasgaw ka, Will!